Good day mga kadongsical talks. Welcome sa ato ang episode karon nga hapon. Karon nga hapon mahinabi nato ang usa ka proud nga alagad sa Ginoo, usa ka batan-on nga alagad sa Ginoo. No other than Pastor Jerome Valentin Diaz. Mayong hapon, Pastor. Mayong hapon pastor og salamat po sa pag-imbita og sa mga kaigsuonan mayong hapon. So, salamat po no sa imuhang Salamat Pastor kay Salamat sa imuhang pag-accept no sa ako ang invitation. Do kabalo ko nga layo-layo gid ni siya og ministry no. Layo-layo gid ni siya sa pagkakaroon og ministry pero salamat sa Ginoo kay wala jud ko niya kanang ni okay gud siya sa ako ang invitation Pastor. Kumusta man ang atwang kinabuhi no isip alagad sa Ginoo. Kumusta ang ministry Pastor? Okay, ang during karon sa ministry pastor, although naay mga kining ginatawag og kaluyahon, pero para sa normal lang gid na. And ang akong ginahimo pray lang gid ko nya nagyud ning mga waladon about financial, pero sa gihapon ang Ginoo wag gyud nagpasagad. Nagyud siya nga naghatag kanunay og kining dugang pabor sa ako isip na nasa ministry. Nya kaluoy sa Ginoo, mag 2 years na ko. 2 years na. Mag 2 years na ko karong September 17. Gikan na to pag-assign ako. Wag ko ka bantay nga gipasagdan ko sa Ginoo. So lagi siya kanunay nagtabang panahon sa kalisod. Although naa ang kining ginatawag og kalisod sa ministry kay first time niya. Oo. Naapod ning ginatawag og kanang malibog gani pastor kanang malibog ka ba nga unsaon nimo pag dumala. Pero grasya sa Ginoo gihatagan ko niya kanang kaalam ba. Guide niya unya. Wala lang pud ko nagsalig sa akong kaugalingon. Nagsalig gid ko sa Ginoo. Okay, kabalugid ko nga di ko niya pasagdan sa panahon nga kanang gamiton ko niya during ministry. So, duha na katuig, no? Ang imong ministry. So, actually guys, kani si Pastor Jerome, sabay na mo ni sa pag-schooling na mo sa Bible training, Pastor, no? And pag internship niya, dito na gid siya na-assign karon sa asa kay ka na-assign karon Pastor sa Barangay San Antonio, ginatawag nga Baluarte. Baluarte. Barangay San Antonio, Laak. No, sa Laak, no? Layo gid siya. Siyempre, Laak, imagine na nimo Laak unya Boston, no? Layo gid siya. So, Pastor, unsay feeling na mahimong batan-on nga alagad sa Ginoo. Siyempre, para sa ko murag kaning do ang church manggod is kabantay ta nagkadaiya gid ang attitude diha sa simbahan. So, unsay imong siyempre isip mo sa kabatan-on, unsa nimo siya pag-handle no? Unsa ang imong mga naba kay mga estratehiya nga unsaon nimo pag-handle ang mga siyempre ang imong members. Kay di para sa ko manggod sa ko lang pastor ligid dalim kada bang dili sayon mag-handle og church kaya ako ganing nga murag ako alang kaugalingon ako ang ginahandle or na ako'y ginahandle sa trabaho isod man gani unsa naka kung sa church unsay kanang feeling pastor unsay imong experience. Okay, salamat no. Ang experience nako during sa ministry kining pinasahi ang kalipay. Kay hinumdum ko nga mas lahi lang gyud tong kanang himuon ba kang associate pastor. Mas nindot gyud ay ang experience pag nag-handle kag church nya. Ako mga estratehiya during sa ministry, ginaanad ako pastor ang member nga mag-pray. Kung ginahimo ako silang gina-train pag-pray, unya ginapabasa during Sunday school, ginapabasa nako sila sa pulong sa Ginoo. Unya gipa-explain nako sila sa ilang mga nasabtan. Unya anad pud ako sila mag-worship leader or kining maghalad og kanta. So ang gibuhat pud nako kining wala man may kining ginatawag og prayer meeting ang buhat nako
every Saturday conduct me og prayer, katis prayer sa kada balay. Unya resa sa Ginoo sa maong ginahimo na ko nga estratehiya. Although mo man yun na ang ginabuhat yun sa isa ka pastor. Opo. Pero ang akong ginakuan po plano mi nga kanang mag-project para sa ila. So usa pa gyud to, usa man gyud pod siya nga makakuan kaning kung ginahatagan nimo siya og ginatagaan mo sila og kaning avenue nga sila gyud mo tuono. Kay lahi ra gyud nang ilahang pagpanabot niya. Siyempre, ang pastor mo mudugang na lang man gyud siya no mo add-ons na lang or unsay i-correct, unsay i-enhance pa mo gina-correct man siya. So ginahimo na ko tong estratehiya na nakita na ko nga naay result hinahinay nga murag kanang once nga pa istoryahon ako sila unsay sabtan na sila yung mga punto nga istorya nga mao ni ilang nasabtan nya makita pud nako sa mga publikasyon sa church naanap sila kang contribution hinahinay ba dili siya ingon nga 100% nga kanang naagid lang suporta pero hinahinay siya nga naga sa ilang pagalagad sa Ginoo. So naagid sila kaning naagid sila grow. Na. Actually bahala na og sa ko bahala na og ginahinay at least kaning naagid kay nakita no nga dili man pud pwede nga kanibang imuha dayon nga kanang tanan mo murag kung sili ba muhalang dayon. Kumaga hinahinay gud siyempre uban na gid na sa mga pag-ampo liya sa nga magkuan jud sila magkaning mature jud sila sa pagpangalagad. So how about pastors sa kaning siyempre nagkadaiya man gid ang attitude sa church. Unsay mga pamaagi nimo kanang napay mga panahon nga kanibang murag na kay pressure sa ilaha labi na sa mga attitude no. Unsay pamaagi nimo ana nga kanang like pastor kun na ay mga sample kaning na mga namang gisahay mga away mga bangi sa mga membro. Unsay mga pamaagi nimo siyempre isip mo sa kabatan-on gunsa nimo na siya pag kaning reconcile. Okay? Somehow mingon sila nga sao mo pag reconcile nimo nga kami mga inahan, mga papa or inana, siyempre ikaw batan-on. Murag makaana sila ba nga pagabot sa experience. Murag kung pagabot sa experience sila pa ang mas kumbaga mas daghan. So ingon ana ba pinasahi unsay mga giunsa nimo na siya pastor kung naay mga murag mga gamay ra gud nga kuan murag kuan sa church. Okay no sa ang ginahimo nako pag naay mga dili magid malikayan nga naay mga panaglalis nga mahitabo naagid na. Natay mga mabantayan murag paminaw nato dili maayo. So ang ginahimo nako gina-istoryahan kanang kinahanglan man gud pastor nga ipailan nimo sa ilaha nga mali ang ilang gihimo. Oo, while naay mga paglas di mo malikayan nga naay mga yang ginatawag og mga sakit nga istorya so, nga mabungat nga to sa ilang isigtaw. So akong ginahimo bisag turog kanang lisod para sa kuha ba kay siyempre batan-on niya ang imong ginatambagan mas taas pa nimong edad ba. So ang ako lang yung gihimo tambag unya kining painumduman gyud nga kanang mali ang gihimo unya kung na may mga inya na sitwasyon kinahanglan na ginatawag nga pagpaubos self control sa kaugalingon. Kabalo na ka ba mag adjust imong kaugalingon say dapat na mong isurti istorya or unsay dapat nimo buhaton. Unya as a Christian po kanang napoy makita ba nga kini Kristohanon ni kay sa sinultihan pa lang daan naay respeto, makabalo siya mo kontrol sa iyang kaugalingon, kabalo siya mo kontrol sa iyang emosyon. So ingana akong ginahimo pag makakita akong mga sayop gani nga nahimo nila kanang dili maayo. So ako yung ginabadlong dasig na ako nga sunod kana kay Kristohano naman ta dili pwede nga makita tay nga anak mahimo tang panalangin ito sa example nga para makita nga Christian gyud na. Unsa may mong pamaagi or let's gid dayon ana. So akong ginabuhat dili siya aktual nga katug yung kan. Akong ginahimo kanang ako lang giisa-isa og istorya kanang duha rami ginaistoryahan ako nga unsa may problema nga anong naingato sabay hinungdan. So siyempre kanang time nga magistorya namo na siya isulti mo na hinungdan gamay ra guna. So ako lang giistoryahan nga kanang dapat na gyud tay pagpaubos. Kung asawa man ka bana man ka
kinahanglan kabalo ka sa imong part pa kung asa ka taman Oo. panahon nga naa ka sa ginatawag og kasuko ba naka sa emotion murag dili na nimo masabtan na kay utlanan ba nga dili na ka pwede mo lapas kung unsay mga gusto nimong buhaton. Hanglang jud no, makabalog yun kung asar gud kay. Nabagay mga times nga murag wala sobra na pud ba, no? Kanang murag biha ka nang murag overlapping na pud siya. So pastor, ang unsay kuan kining siyempre sa una batanon pa ta. Katong I mean batanon ta nga wala tagadala og ganing church, di ba? Kung natay ministry sa simbahan pero dili gud katong kita gud ang kumbaga kaning nagdala sa simbahan. Kumbaga gina-assignan lang sa una ni pastor nga kaniya mambuhaton. So unsay feeling nimo nga kaning unsay kalainan sa una nga wala pa kay gihandle nga church ug karon nga na kay gihandle, no? Naba siya kaning gitawag nato og kausaban. Sa una murag mingon naman si pastor nga ikaw ang magwali karon Domingo, di ba? Pastor niya ikaw ang magdalaan ni. Pero karon imuha naman na tanan, no? Imuha naman na tanan. So unsay iyahang kalainan diyang dapita? Naba kay murag adjustment sa mo ang kaugalingon. Para sa ko nagid say dakong kalainan pastor kay experience nako dito pa ko sa Boston, Calvary. So nagi kanang ginatawag limitasyon imong buhaton unya. Dapat nimong una ka maghimo dapat kanang isuguon una ka or kanang magagad ka sa pastor nga host pastor gida nga church. Oo. Nya sa time na nga na ako sa ministry, dako sa kalainan kay makita na imong tinud-anay gyud Ano, nga kanang mga diskarte. Diskarte unsaon gyud nimo pag-handle ang usa ka simbahan. Oo. Para sa ko kanang kinahanglan man gud nimo nga kanang isip pastor, kinahanglan nimo pangunahan kung unsay mga trabaho sa church, Oo. kinahanglan mag-una ka perminti na ka perminti unya kanang i-guide nimo sila unsay dapat buhaton. So nagi say dako nga kalainan pastor kay mo gina akong experience dito during sa ministry nako. Dako doy sa kalainan pagabot sa time nga wala pa ko nahimong pastor o kanang nahimo na gid kong pastor nga nagdala na gyud og simbahan. So nagid jay Oo, kalainan. nagay No? kalainan. So katong murag kung kuan ka associate pastor ka, baga maghulat naman ka sa Oo. isugo ni pastor nga kaniya mong buhat karon nga Sunday, ikaw ang magdala sa Sunday school ba or wali ba or unsa ba diha sa ministry sa church. Pero katong ikaw na kanang murag imuha manggong kapatanan no sa kuan. Sa imuhang gihandle ba nga church pastor kay naabay mga for example na ay nalabay ka ba mo gitar mo kanang mo lead o person worship ana. Naa pero basic lang pastor nga niya. Akong ginahimo kay dili man gid ko kabalo mo gitar. Oo. So nagtry ko practice, di man gid ko na ako'y makuha nga chords pero murag maglisod gid Oo, ko. gisto dyan. Nya akong ginahimo, ako rin mahimo sa church, mag worship leader, preside Oo. ba, maghalad og kanta kay dili man sa ingon gud nga kuha na nato ang membro nga wala nato gitagag ngayon pero nakita naman pud gud nako nga kaning naay mga kinaiyang maulaw. So kinahanglan jud no. Meaning to say nga kinahanglan jud nga ikaw nga pastor kabalo ka tanan no. Kay sa panahon nga wala siya, sa panahon nga dili siya, siyempre ikaw magid ang muhuli ana mo nang isip pastor makabal kanang murag kinahanglan makabalo ka tanan sa kaning sa kaning pag person worship, pag leader, pag magrender og song, no? Pag kabalo mo gitar no kinahanglan na kay may bala na nga basic tanan no kay what if manggod labi na sa kaning mga gamay pa pare sa mo ang kami gamay mo nga church kinahanglan jud nga nagi bakit kanang murag buffer perminti ba kay what if dili to siya so ikaw kuan jud ka kanang muhuli jud ka naaba sa mohang hunahuna nga kini bang magpastor ka sa una wa gyud sa akong una nga ingana akong plano inana akong buhaton so kanang ma-amaze na lang ka ba pag abot sa time nga diha na gid mahitabo na gid imong kuling ba kay sa time nga nahibalo ko nga naay PBI extension no bataan wa gid koy plano nga moingon nga mo eskwela although na may uban nga mo istorya sa ko pastor nga pag eskwela PBI eskwela
Ako isa kauyan pod nga nag-istorya sa ko nga pwede ka mag-eskwela PBI. Pero wala lang sa una-una. Mo to nga murag last na lang to siya nga adlaw nga kining magpalista, magpa-enroll. Mo tong dito na ko kanang padayagan sa Ginoo ba sa about sa kong kuling. Gabi iwa ko katulog niya. Sa una-una, sa ko galin magdumili ko kay sa akong nakitaan lagi sa unahan lisod ang ministry. Oh, dili sa yun, dili no? sa Dili yun. sa ng ministry. Motoy na ako sa mga pangunahuna nga magduha-duha ko nga dili gid ko. Pero pagka buntag murag gaana sa una-una nga magdesisyon nga ay magkuan ko ron magpalista ko para pa-enroll niya during sa kanang orientation na apod ko didto. Kunang wa gid sa una-una pastor nga magpastor ko nga akong plano, wa gyud. So makaingon ko nga sa Ginoo lagi tanan ng plano dili gid kanang dili gid sa ako ang plano kung dili sige ang Ginoo gyud nagplano ana nga himon kong pastor ana. No, kung nagi-calling ang Ginoo sa imo, bisan pag kanang mingon gud ka nga dili ka or wala sa mong una-una nga dili ka magpastor kay siyempre kay balo magid ta sa pastor o sa alagad sa Ginoo nga dili gid talim, no? Dili gid sayon. Grabe gid ka kanang tanan kanang pressure sa daghang mga kaning mga responsibilidad mo na nga makaingon ta nga ang alagad sa Ginoo dili gid siya basta-basta, dili gid siya sayon. Kung walay calling gyud dili gid siya dili makapadayon gyud. Sa imo ang pag-eskwela nimo pastor sa Bible School. Siyempre, imagine katong sa una man gud imagine ako ba nga busto no niya ibataan. Ya kanang gabi igod, kanang siyempre gabi mo tabok mabayag tulay. So, wala na ba? Kay kami man gud sa una, makaingon ko nga kanang duol gyud me kay kanang kwan man simentado man ikaw nga busto no niya ibataan na muli gabi sa biya magabiyan ta ato no. So, katon sa mga kuan mo ato mga na discourage ba ka to pastor nga dili na ako mapadayon ni kapuya po lang kay parang yung nato ang kalisod ba siyempre may panahon nga statean baya sa hayang ulan nato nga time. Ang nahitabo pastor during sa kanang pag-eskwela nag-PBI daghan gyud ko guna-una ba nga unsa kay maayo ug mo atras na lang ko. Mo atras na. Kay ang usa pod nga kanang ginahuna-una pod nako sakyanan pabahada pa uli na pod niya. Ang mahitabo ba ato alas 10 sa gabi mo out na ta sa klase. Mo out. Nya pagka kuana na muli niya. Ato nga time baya ang mga driver sa motor maghisgutag kining masakyan. Lisod na kailaw na kayong gabi. Oo. Mo na ginay una nga struggle nako ba. Wala guys, wala sakyanan. Wala masakyan unya. Ato nga time na offer po si pastor nga pwede dito ra mo sa village matulog during sa pagkahuman sa inyong klase. So natoy time nga kapila mi natulog dito. Unya, nabot tong time pastor nga naundang mi ni pastora. Ni undang. Nakaundang mo. Unya, during to nga linog nya bakwit mi pagsilaan. Unya, pila na kabulan nga wa gid mi ka sulod og klase. Moto nga sa una-una di na lang gid siguro kung padayon. Ulaw na no. Ulaw na ko kay ang imong mga classmate nanay daghan na natun-ano niya. Kinahanglan pa nimo balikon tong wala nimo maagiing nga leksyon ana about sa kining pag-eskwela nimo PBI mo. Kinahanglan nimo balikan. Moto nga usa pud to nga nagkuan sa kong una-una ba nga dili na lang ko padayon siguro kay dako na kay biya. Dako na kay biya. Lisod na kay kabason Unya ato nga time nahitabo sa dihang pagdesisyon nako nga dili na ko mapadayon. Gi-share nako kay sir. Dahil nanurok sa akong lawas ba. Katul kay siya na sabta nako nga siguro mo to'y result sa kining pagdesisyon nako nga dili na ko mapadayon. Dili na ko mapadayon. Nya motong nahinumdum ko nga nganong karon pa man nahitabo. Nga nag-decide ko nga dili na ko mapadayon. Motong nahagit pod ko nya ang ginahimo nako nagchat ko sa instructor nga pwede ba og kanang mobalik ko nya sa may dapat buhaton kung mobalik kung dawaton manggaling ko balik kung sa may mga kondisyon na pastor moto nga nag-reply ang instructor nga ingani dapat mo buhaton
kinahanglan balikan nimo tong na-miss nimo nga katong Mga topics no. topic na to mo tong murag sa akong una-una na pod Kapuyan no. kapoy na kayo Kapuyan no. Kapoy na kayo kapoy na balik. kayo kay pagbalik nimo exam na pod kinahanglan Oo. magiging kag exam pag balik ka atong mga topic niya. Oo. Sa una-una kanos sa ako makahuman. Oo. Na ako mga classmate dako na kayo kanang biya basta ko So murag natawag na na disadvantage mga saan man ako ni pag-apat sa ila nga. Layo na Taas kayo. man layo naman sila. Layo So na. motoy na sa akong una pero grasya sa Ginoo ato nga kanang gaan lagi sa una mo balik ko. Tungod lagi sa nahitabo nga dahil nanrok sa akong lawas. Motong nahagit gid ko nga mobalik mo padayon kay ang nasabtan po na ako pastor kining pag gitawag ka sa Ginoo kung sa may mga rason kinahanglan gyud na nimo ipadaplin kinahanglan focus gid ka para mahuman nimo kung unsa may mga trabaho nga ipabuhat sa Ginoo sa imong dahil sa calling nimo kinahanglan gyud na nimo nga barugan ba nga padayon gyud ka kay lisod man gud og dili ka mo padayon mag-decide ka mo undang ka unay man mo kay mga mahitabo mga sign nga mo siguro na hinungdan kay ako nagpadayon. Oo. So nga na ang nakit-an pud nako sa akong sarili nga na ako pong na-discover na sinati pud nako. Pero kuan jud pastor kanang gingon mo ganiha nga pag na kay calling jud biskam pa og kanang kaundangon na kay kanang unana na imong kinabuhi ba. I-remind jud ka permente no sa Ginoo nga calling jud nimo na murag ang disenyo sa imong kinabuhi didto gid ka kumbaga mag-ministry jud ka sa kaning mo full ka ministry diya sa tuang ang buhi nga Dios no. And pastor kaning pwede ba ma-share nimo ang imong mga struggle nimo sa ministry, presente nga ministry, pwede ba nimo kaning ma-share sa amua pastor? Or pwede mo ma-share sa ato ang mga kadong sikil nga nagalantaw karon? So ang mga struggle gid nako pastor sa during sa ministry kanig yung financial. Santi man gud para sa ko ang kana bang padayon ng ministry nya. Usa pud nga struggle nako kanang layo ko sa akong pamilya. Mingaon ko ba nga wa na koy ang struggle pud ako kanang wa koy kauban para sundi sa ko. So ato pud nga time kanang mingaw para sa ko ba pero ang nahitabo kadugayan na murag naanad na ba? Anad na ka. So nabot ko sa hunahuna nga sige lang kay dili man kung ingana man lang sitwasyon kabalo man ang Ginoo niya ginahimo pud nako tanan kung pagtudlo man about sa pulong sa Ginoo ginahimo man ako. So mo po na ako mga struggle niya ako ginahimo pray gyud ko nga kana nga mga struggle nako ako gyung makaya nako ba kunya akong mapadayon ang ministry. Kaya bisan turog nga na ako mga na-experience ng mga struggle pero kinahanglan gyud nga mubarog ko. Sa imong mahatag nga mensahe no sa kaning mga pastor, mga youth nga pastor nga wala pa gihandle og gatong na pa gihandle nga church. Ang kung mamensahe no paabot sa mga kung may mga pastora o pastor nga wala pa gihandle nga church siguro naman tay mga katungod nga gihatag sa ato sa kada simbahan nato so atong buhaton atong i-maintain na nga ministry bisag kung sa nakagamay member ba ka sa music team unsa bay part nimo sa church kinahanglan nimo na siya nga higugmaon unya pray padayon magampo unya kanang makita bitaw nga kana bang matinud-anon ka sa bisan unsa nga trabaho nga gipil sa Ginoo nimo nya ayo pud kalimot nga salig nimo sa Ginoong tanan tungod kay kabalo man gyud nga naay limitasyon ang atong mahimo pero ang Ginoo nay maggiya nato kay dapat nato buhaton mag-challenge nato so normal man nga naay mga pagsulay pastor nga mahitabo para sa kwa natural lang gyud siya nga naay mga pagsulay naagid siya pero para magud makit-an ba kung unsa ta ka matinud-anon sa ministry unsa ta ka responsable sa ministry nga gihatag sa Ginoo nato. Kinahanglan pud nato siyang ampingan gyud. Yeah. Kinahanglan nga kung unsay part nimo
imo gyud ng panindigan Panindigan yun. panindigan gyud nimo. Unya kanang kung naman kay mga kanang murag time nga madiskurahe ka, so kinahanglan ka nga ang imo bitang susihon nimong kaugalingon, susihon nimo yung kaugalingon nga naapa ba ka sa tama or napadayon pa ba nimo ang ministry ba nga gipiyal sa Ginoo nimo. So someday pastor moabot man ng time ba nga i-prosper ka sa Ginoo. Pamanta ka balo sa plano sa Ginoo, moabot yung time Oo. nga ipadala pud ka sa Ginoo asa nga simbahan. So ikaw na padumulahon sa Ginoo. So ata kabalo mo nang ato lang yung buhaton sa gipiyal sa Ginoo sa ato ang trabaho, ato lang yun nang i-maintain niya. Ayaw lang yung biya kung unsay naa sa imuhang trabaho ay lagi na biya ay pasagdi. So mao lang na pastor ang akong challenge sa uban nga mga alagad sa Ginoo nga naminaw. So dili gid no kanabang di gid ta basta-basta nga mo katong gingon mo pastor ba nga agay mga diskurahe sa ministry. Nagi mga challenges no pero kanang dili gid ta pwede nga mo kabaga dili din ta pwede mo surrender no kay tong gingon nimo nga pag kuan na mo walang ta sa Ginoo or check na to tong kaugalingon no nana. So sa imuhang mga experience di pod ka basta-basta og experience kay ako gani nakana ako sa kaugalingon nga kaning wala ko'y gihandle nga baga lahi manggod pastor ang dako mo kalainan nga maghandle ka og kaning maghandle og church niya ako sa ko namon ko ito sa trabaho nako is dako man pud ko gihandle nga kuan kaning community pero ana jud ko nga lahi ra gid ang simbahan kay tanan manggod nga aspeto sa katao mao gid to ang imong tutukan di ba kinahanglan jud to nga kumbaga kanang ma-enhance sila kinahanglan nga sample sa pamatasan kinahanglan di ba kinahanglan nga ikaw nga pastor napog kay part nga masettle nila sa ilahang pangalagad samot na diya sa pangalagad baga all being sa katao mao gid na ang baga ministry ang baga kaning mission sa usa ka alagad sa Ginoo. Starting yo kayo no sa imuhang panahon kay lahi gid ta og experience sa kinabuhi pastor. Ikaw yung unana ang imong experience sa kinabuhi. Yeah, somehow ang imong kinabuhi pod mahimo pod nga pagtulunan sa amo nga kutanawon nimo ang ministry layo kay kang ministry niya. Wala pa jud kay kaning transport, wala kay kaugalingon nga pang transport. So, grabe siya kakuan, kumbaga complicate kaayo. Pero bisan pa maningon ana, wala jud ka na babagba. Padayon jud po nang imuhang ministry. Padayon jud po nang imuhang kainit diya sa pag-ministry. Mo nang store ay salute no, salute ko sa imuha. Mga kadong Sickle Talks ang testimonyo sa usa ka alagad no nga di jud dalim ang mag-ministry actually. Pero kung tanawon nimo si Sir Jerome, dili ingunana kasayo nang iyang giyagian. Pero never gud siya nag-ayaw kay pag mao na ang imuhang porte diha gyud ka kuan sa Ginoo pulmon jud ka na diha. And ang iyang experience nga daghan og mga pagsulay pero never pud siya nga ni surrender no. Padayon jud siya. And kung tanawon nimo batan noon niya ang imong ministry mga kuan na mga hamtong na so dili siya dali-dali. Pero tungod sa tabang sa Ginoo nahimo gid niya nga naging successful. Pastor no, salamat kayo sa imuhang pag-share no sa imuhang kaagi sa moa. And ako ang mga panghinaot nga lagi baga imo mga pagampo mga design nimo karon siguro dili man urada nga tubagon sa Ginoo pero hinahinay tubagon jud siya sa Ginoo nagtuo jud ko ingon ana. And Pastor, I hope nga ang padayon ang ministry nga ihatag sa Ginoo sa imuha. And usbon ako pastor, salamat kay sa imuhang panahon no. Imong gihatag sa kuha no. Imong kanibang kitagaan jud ko nimo og panahon though na murag nadilihi ko gamay, pasensya na kayo. So salamat kay pastor. And thank you sa imuhang kinabuhi nga nahimo pod nga somehow nga pagtulunan sa moa pod. And pastor, again, thank you kaayo. Salamat po kay Salamat pastor. kay pastor. I hope nga ang Ginoo padayon nga
pamuhat sa muhang kinabuhi. And unsay chika ta pastor. Murag nice wala ang kuan ang muhang wala kano sa kamag kuan wala na kay kano sa yung plano mag-video pastor.